Maayong gabi guys sa mga papa, ilaban na sa mga pare, no? Sa ilang mga anak, mga papa, o sa mga mama karon nga naglantos akong live. Matud pa sa Salmo ganina guys, sa unang pagbasa sa Kolosas Kapitulo 3 versikulo 15 hangtod 16 nga gibasa dito guys nga ang anak nga nahigugma siyang ginikanan ng atiman kung sa dihang nasakit, sa dihang nagiango-ango na, hagbay ra gipasayro sa Dios, no? Matud pa sa nakasulat sa Kolosas Kapitulo 3 versikulo 15 hangtod 16 o sa Ebanghelyo guys, kung isimba lang ang mga tanan mga ginikanan, labi na sa mga papa, sa mga pare, no, silang mga anak, sa Mateo Kapitulo 3 versikulo 13 hangtod 73 nga giingon dito guys nga ang usa ka ginikanan, no, San Jose o sa iyang sa inahan sa Dios kas Mama Mary nagigayran Diyos sa Dios Espiritu Santo aron dili mamatay ang mga bata nga si Lord Jesus, kay patyon man sila guys sa una. Mato na guys nga gikinahanglan kita mga Katoliko magpahugot sa itong pagtuo o magsimba, no, kanunay aron maghari ang Diyos buong pambanay pamilya kana guys. God bless you guys and more power. Bye bye.